Dahil lamang kiminaaging sira lamang. Kung bako lamang gulayon lamang, dawa nung gulayon, ugob, lubi-lubi, kalunggay, taday lamang ki. Ay salamat. Oh, may lubi-lubing magtinda. Boss, mabakal ako. Lubi-lubi. Mabakal ako, mabakal. Lubi-lubi, boss. Oh, maran na tabi. Baba nang unata. Boss, lubi-lubi, boss, oh. Inyaya, tama bakal ako. Oh. What? Mabakal ako. Maran nang una. Oh. Lubi-lubi, boss. Sarong atado na sa nini, boss. Sarang atadaw? Oo. Uragon talaga. Oh. Ganyan talaga. May bangotan ako duman na rayada. Sarong sa ning atado na, bakal diyas. 10 ding atado, boss. Alat ka. Alat ka. Ano? Ano ini puro aragirang? Yun na ng bagong usong lubi-lubi mo niyan. Makakalmon aragirang na. Bulungin ni sa blood. Jesus dawa sa imong pabulungan. Ata. Arian malumoy. Oh. Naubos na nga ni susiyam na atado ka ini. Ang pigukulay tabi Oh. kayan. Suog boss. Dahil Kaya naman yan ang usong mo madaling yan ang maglumo. uni, ho. Ho. May kunyang pang sabay, ho. Bunga, ho. Ho. May bunga pang sabay ini, ho. Ako lamang. Ho. Kung bata og tuho na pati. Alas 11 na. Naghihidali na kitang makakot. Dahil ka makatanakan, siram ka ini. Jesus, kabuboy, ho. Lubi-lubi, Ang ho. talaga. Zerd. Masiram. Puwerte ang namet. Kundi kung aragirang man sa nasiring kayan. Kaya No. man ang bumakal kayan. Nataman tanaw, buso. Siyam na atado ka ini. Ho. Jesus. Siyam na atado, ho. May mga diferensya ang buminara. Barato. Guranoan. Para baraton kay ni Barakal. Sa una, ubos na nga ni, ho. Guranoan eh. Para 1.5. Jesus, lubi-lubing aragirang. Bulo. 1.5. Herbal Para yan. pirang pidaso inyo. Jesus. Dahil man may bunga kaya ining sabay, ho. Yes, sir. Ha, ha. May Ano bunga nga kaya. nabuhay mo? Ano? 1.5. Aragirang 1.5. Oh. Jesus. Oh. Jesus. Kayo nun. Naubos na kayo ni Susiyam. Sarno sa nangatado. Iyan daw Oh. launon muan. Dahil lamang. Launo na nan sa uray katabulungan ini. Kaya daw ang launon muan. Dahil makakanan uri. Ang aragirang na yan. Ikagaya. Nanagas na. Oh, no, mahali ka ng high blood mo. Sir. Ako lalong minahayblan ang pag-isip ko. Minahayakpit ang pag-isip ko talaga. Oh, Siring oh. kayo na mga paratinda. Sarno na sa nang bugkos. Ay na. Lawa nung inganyo mo baya sa kuya. Dahil man ako kan mabakal. Aragirang an. Nataman ta. Ikaw sano ka ini nagsubo na ragirang. Puto duman no. Inubo na ubos Susiyam na atado. Maray Oh. pa kalunggay. Dawa gura ano katagas. Pwede an. Pero kung ang lubi-lubing an. Nanagas ng ano. Apuro sa ako nga. Dahil man kisiram ang kalunggay. Ho, ni lubi-lubi ang masiram. Kalunggay, see you tomorrow yan na English kaan. Ho, niya, dahil see you tomorrow. Ilingan na lindo niyo. Kaysa kay dan may kakayahan na gumulay kay ning anas aragirang na iniyo. Dahil, May sabay pang bunga. ho, ini, bulong ini, tig sabay ni sa pagkalakaga, tabulong pa ini, ho, bulong sa iblad, Kana malang. kaagi tinindahan mo ako kan sa mga tambuan, magulayan, makudkudan, na puro ampol. Munya naman lubi-lubi naman na aragirang. Lahat ang inaubos sa siyam. Natado. Ito may mga diferensya kahit sa barakal. Hey! O niya, ilibot ko ini. Ano, abe ko Libutan mabakal. na taday ako ang mabakal ng God. Tawadan ko ika. Maski 1.7 sana. Jesus lalong palala. Aragirang 1.7. Bala ka daw dyan sa buhay mo. Bala ka mo dyan sa buhay mo. Tako ipabakal ko ini. Ano bakal niya ani so iba? Ikada eh. Lubi-lubi! Ano na para tindaan ngunyan? Nagpaparalala na talaga ang panahon. Mainito na ang panahon. Malalain pa ngunyan ang nagruluwat na tawo. Lubi-lubi, imbis na ugbos, ilibot alas aragirang. Kakan mawala sa mali na pag-isip. Jesus, na pangyayari talaga ini.